Nagkuwang ang mga bus de pasaheroan sa Cebu South Bus Terminal kung CSBT kagahapong adlaw atol sa adlaw sa eleksyon. Atong sayran sa report ni Family Dumabo. Wa kapanagang ang tagduma sa Cebu South Bus Terminal nga magnihit ang mga bus o V-Hire nga mo biyahe paingon sa habagatang bahin sa lalawigan sa Subo atol sa adlaw sa eleksyon gahapon. Sa pakisusi ni Rodinita Isgana, CSBT Manager, sa pagka-alas 2 gahapon sa hapon, nahurot-hurot na mga pasahero nga natanggong diha sa South Bus Terminal. Dulaan sa 10,000 ka mga pasahero ang mihugop sa South Bus gahapong adlaw sugod sa alas 6 sa buntag. Kay ang mga driver, nibutar sad sila, onya, ang uban ni pahuway kay ay kaysa maka-disgrasya sila, mamores yun sila, maski kadiyot lang. Kaysa gunso. So, sa naitabo atong mga 10,000 nga pasahero, ma'am, di pa abot gid sila? Yes, willing to wait yun sila, ma'am. Until what time sila gahapon? Kuan, mga nilal, murag na kuan mi, nakakuan mi mga 2 plus. 2 p.m. So it's either this afternoon, nantod na ikaugma na sad. Mao na among gina-expect. Ready na sad mi ana. Musumada sa 60,000 ka mga pasahero ang natala sa CSBT sukad pa sa miaging Biyernes. Subay sa kasinatian gahapon, nangandam ang CSBT management sa posibleng pagdagsa sa mga pasahero karong hapon o karong gabi, bispira sa adlaw sa mga Santos. Adunay dulaan sa 800 ka mga bus ug V-Hire ang kasakyan sa mga pasahero padung sa Southern Cebu. Gawas sa waiting lounge, adunay laing lugar nga gitagana kung musugwak man ang mga pasahero karong gabi. Safety kuan lang jud kanang para lang sa ato lang sad baka o precaution lang jud, and then follow lang ta sa rules. Mao ra gyud na. Diri sa gipaninguha man sa namo diri sa South Bus nga naami mi gipambutang nga mga personnel nga maka-guide nila. Paday nga na ang presensya sa kapulisan pagpatuman sa uplan biyaheng Ayos Undas 2023. Uban ni Godfrey Relien, Family Dumabok. Balitang Bisdak.